next month. Pero mga kapamilya, ginatagan po nato ang higayon nga madiskubre ang mga talento pinaagi sa pagpasundayag sa mga local artist nga guest performer sa MOR 101.1 o karong buntaga atong makauban ang mga DJ sa MOR nga sila Yaya Ozawa o Kokoy Martin. Maayong buntag sa inyo ha! May buntag! Good morning! Madayaw Davao! Mayong buntag Mindanao! 40-40 gyapon diri sa side! Live na live mini DJ Yaya Ozawa diri sa booth mismo sa MOR 101.1 para i-tour mo sa mga panghitabo namo diri ang mga quiz. Yes, that's right! So, Yes. i-tour mo na mo diri pina-vlog ang effect nato diri karon nga side. Og diri Yaya Ozawa makita nato no ang gihimutangan sa mga dakong tarpulin kung asa nagapictorial ang ato ang mga pinalangga mga kamukada. Nagid diri ang mga memories kung asa nagsugod ang ilang mga love stories, nagsugod ang ubang mga panghimutang. Corrected by! Nagsimula ang lahat kung saan. O dito ang aside, Yaya. Yes, diri naman ko nakita nato. Ayun po makumya, lapit po kayo. Lapit ng mabuti. Ayan, kung nakita niyo ang ato ang okay na monitor at saka yung console namin, di ba? O, muna ang console. Dako kaayo. Na for sure ay mamimiss ko. Nakakaayak talaga, Tito Boy! Pero ayun po. At syempre po, ito talaga yung ating microphone. Ito talaga nga namang ang laki-laki. Kaya tayo, syempre, marami po tayong natutunan at nag-super duper enjoy sa ating microphone. At ayun pa, hindi lang isa, kundi dalawa, tatlo ang ating microphone. Kung nakikita ninyo, Oo. kung asa po, diri nato no, na-enjoy po din siya sa atong mga kamorkada, yung mga guests natin, Kuya Koy, no, sa EDM Eto Dance Mo Party Party. Yes. At syempre, sa lokal na tukar, uguban pa natong mga special guests dinhi sa MOR Davao. O siyempre, makamiss kayo, Yaya Ozawa, no? Oo. Parang feeling na everyday I turn my radio on, nakikinig sa my one and only radio station. Ganon lang. Oo, makamiss ang moment nga makahatag big kalingawan matag-adlaw sa mga programs and segments, labi na sa mga gapdod sa kinabuhi version Yes, 3.0, di ba? O sa mga true to life stories o mga hugot sa atong tralalang hugotera. Yes, sakto kay tanang programa dyan ako. Ako tama dyan kay kagikan buntagod to hapon gabi iwa kita nila biya ay diba sa atong mga kamarkada. Kaya nga naman kahit na ganito ang nangyayari ngayon, always kita, forever kita nga magpasalamaton sa tanan-tanan natong mga kamarkada, mga kapamilya nga naging parte sa atua dinhi sa dinhi sa MOR Davao. Diba? Madayaw Oo. gihapon Yaya kay we Corrected are by. celebrating bountiful harvest of our hard work na passion na mo ang among trabaho, love kay namo happy kami sa katanan na makahatag o makakontribute og happiness sa tanang mga kamurkada nga gapaminaw na ma-inspired, ma-motivate nga mo padayon lang yun nga bisan unsay may tabo sa to ang kinabuhi mga kapamilya no, there is always a rainbow always after the rain. Katawad saktong-sakto yan, Kuya Koy. Kaya nga naman, bisag makaingon ta mag-end din hikaron, no? Ang atong panag-uban. Pero forever gihapon ta nga kapamilya gyud. Mag-uban-uban lang gihapon ta their side. Kaya nga naman tutok lang gihapon everyday sa ato ang mga social media accounts. So ako i-invite ta mo na uban-uban ko sa mga more paagos vlogs para still connected, still family gihapon ta kahit na anong nangyayari na ngayon. Ayun po, DJ Yaya Ozawa lang po sa Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, TikTok. Yeah, how you like that? That's all. Mao na magpangita man sila sa tuwa mga DJs, dili may mawala ko is kay naarami sa social media. Tama. Mohatag kalingawan DJ kayo KY Merti ayan sa mga vlogs o sa mga pahalipay o syempre pang super lap trip kay ang amo who argued is Super lap trip na hihirit ang barkada halika na tao na. Ano lang yan? Yes, so dagan kaayong salamat po mga kapamilya kamorkada nga tinut-anay gikan sa pagsugod hantod sa katapusan wala gid mo ni biya sa amo munang daghan kaayong salamat sa inyo ha. Daghan jud kaayong salamat. Yay! Dagang salamat sa Yaya Ozawa and DJ Kokoy Martin. Sigurado na ako ma-miss gid mo tanan sa inyo ang mga natigpaminaw sa MOR 101.1 ang energy di gid na mabangbang ang energy ariga. Pero syempre na aming mga social media accounts diha na pud mo atangan sa inyuhang mga fans. So diya sa taminaw ka na mga gaplod Yes, do kay kada oo. buntag maminaw gid biya tana, di ba? Sa MOR 101.1.
And syempre, Yes, nag-vlog po na okay sila kayo. to. Makita po na sa ato ilang mga fans, ang ilang mga kanang content sa ilang mga vlog. Pero syempre, daghang salamat sa inyo ha, DJ Yaya Osawa and DJ Kokoy Martin nga usahay sila gid ang kanang nagapamukaw. Ka-partner na to sa Tama. MBM nga tigpamukaw sa ato ang mga kapamilya. Pero gawas kay nila mga kapamilya sa pagmata nato sa buntag, ato sa ginakampanya ang sugdan nato ang pagpaugnat sa kusog pinaagi sa pag-ehersisyo. Og syempre, pagkaon og sakto og masustansyang pagkaon aron makabot nato